ihahandog ng Guys, it's Saturday morning and nag-impake namin sa among mga gamit kay muli namin na buong namin Cebu. Kapoy red. Kapoy kaato dining syudad. Nja. Agamong flight. Charot flight. Walang gano'n. Manakay ko na may alas 8. Unsa na ning oras ha? Alaman. Di naman jud may kaabot kay grabing lujaha jud si Sir. Oy. Hoy, ay ito pa sa inyo. Magkakay doon ta. Agamong mga sao na laman ni pag dabit-bit na ning among mga gipamalit daghan man gud po kwarta Sir. Sige. Dagang kwartang jama-jama niya. Ako'y nag-uuna ni masawa ni pagdahan ng mga dalhonona. Kinama ni Jack Tibuok SM o SM City, SM City, SM Seaside. To apa dyan Manalili. Jesus, Ginoo ko. Parang nga, Jen. Dito pa dyan Miss Gaisano Central. Ano sa to, Sir? Guys, ano central na napagkabot mo na Wanon may katog si Mala kay kuon nakuan mo sa mong oras. Charot. But so many learnings. Charot. So many learnings. Yes, agree deka. Agripino deka. Batalyon man ka. Diyan si Sir, kaya na siya pag kung antikyuhos. Dato. Hi, Dato! Ning-auto yun akong IMG, guys. Sa Kaiser. Prima na. Hala, kinsa na siya. Kinsa na. Di magod na ikaw. Sige sa man, AMG. Di ah. Oha. Virgin. Oha. Nga na, tapos na akong bahay. Oh, sana. Grabe. Sa inyo na kwarto. Di nga, bahala nga nira ka na ko akong bahay tanan. Di, okay na ko. Ako rin po doon sa maramang kong inggoy. Akala mo lang yun. Talaga, grabe talaga. Ang dami. Diya po ijang malita. Sus, santos. Murag usang tuig siya mong kuan. Ganina rin siya alas city pa. Diya mo pa dyan kahuman. Hoy, ano ako na may center ako? Wrong lagi ka kaayo na nagdapita. Hawabi. Wa pagali ka sa ijang mga gamit. Sus, nanay. Dapat dyan ijang pinalit nga TV. Di magunaho, ay imo man. Aho di mo. Aho di. Diara gitang pasalubong ng bayan, oh. Kaya ba magpilay kantidad ni 3,000 ni kapin. Nja, anigabot dan okay raman pod kay jaman ning ipang pasalubong pero pabayaran ni ja. Wala ingana na si ja. Na aranda ko agi jang kuan malita. Pero agsod pipila ra ka buok Ginoo. Sa Santos Mariosep. Ayaw siya. Noon sa baka. Bakit dito ka nang inialam sa gamit ng may gamit? Ayos ka. Ini mga bag ni. Dini pasalubong ha negosyo ni. Ako'y pasalubong. Wa ko na anad. Negosyo ni nga ho. Oh, dara. Masok ko ijang mama guys o magpasalit o pasalubong kay Majid pa ko ng ibang dugang sa kapital. Correct. O dia oh, may dyan mo di na negosyo. Plus light ni daghan na kadyo. Mana. So business minded. Sana all makasana all namang tadani. Oy, basta kay manguli na mi. Ikapoy na jud ko.
lakaw-lakaw danig Cebu. Galing ang lakaw-lakaw kay may ka. Wa- Kami ni Surrender, ang PWD. Di ba ikaw? Kay bawo kang bilong na putas PWD. Obesity. Oh. Puot. Di ba? Una ko gibakunahan kay obesity. Oh, ag malnourished gibakunahan dai ko na. Ay, apil de pug ka kita man itong dungan og bakuna. Hoy, kuhain ko. Kaya ako ko nabilong sa healthy. Healthy. Mao na diha. Da mo yung kag di ko PWD, bilong ko sa obesity. PWD ra gyapon na. Kani dani sa first 3 nights, so upat may kabuok. Inja. Gabi sila ning uli man sila gabi alas 12 ag duha kay taga kuan naman anig abot nila kay sa Hitafe man to ginabangga. Aw Claren tong usa sir no. Claren mong good. Kalape o ginabangga. Aw Kalapi o ginabangga so kananay okay rang muli sila kay doora naman sila service kami kay may service. Poor man me. 3 pa jud. 3 pa. Wa pa naka 4. 3, 4, 3, 2, 1. Nga na ba? Adlib ko na, sir. Alam mo, ilagay sila dani kay ilang TV, kay Ikurab Itra. Oh, ila pong sa amin, kay grabing dako, Sama na. Uy. Dapo sila sa amin, dari. Pero kilang ref, kay grabing gamada, opposite. Di sila compatible. Gigutom na ba ko, sir? Okay na, ako pwede naman ako kain ko na. Una-una nga usa na lang nabili na imo na lang. Ay, very good, reserva. Masabot today just PWD obesity. Pwede naman ako na. Nagamong danggen kay nagpapalit kong sir og makaon kada gabi. Ako nga ang dapat sa ako ipakain na. Naawa. Gahi man wa ko kahurot gabi. Desang gabi man ang donut. Jag ag-iza na lamay nabilin. Ag usa ako pa jong gipangadyo gabi. Iza tumbahin ako gipangadyo. Pero naglabad ako og usaon ni pagdana to. Kinsa ni nga dani manas munisipyo. Hoy aho nang kuan. Christmas ha sa ramta Christmas. Di man gud tulo man to usa na lamay duha na lamay nabilin. Ha may nalabog. Bag-o man gud na. Hoy bag-o na. Di na ko man ang gilabog sa basura. Di usa dari. Bad ka. Pinaingon pa hizag. Una kuya kay kananay aron madali ta. Wa, padud siya na human.